So sa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking ti paminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaki. Ako si James. Sa dili ko pa sugdan sa pagsaysay ang maong kaki. Pagayong pagtugtog sa awit nga naguluhan. How do you heal a broken heart? RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga James. Recorded by Radio Mo TV. Ay, salamat out na ko. Magdali ko, bi. Kaya magpalit kong cake ni Mama. Birthday ra ba niya ron? Hayop ka! May babae gidi ay ka, ha? Ano ba? Ayaw ko siya ng tingin ko. Nagpagkauwaw man. Ako pa ba nagpakauwaw, ha? Sumos-mamon pa po na Bahis ka! At Di tumakot. lagi na tinuon. Kining amahan ni mo, dunay kabit? James, nak. Paminawaw na ko. So, tinuod gila pa. So, tinuod gila nga mga pagduda ni Mama. Mao day nga pirmi kang madugay guli. Nak. Abi na kong tarong kang pagkamahan. Wa pa day kay ayo. James. Maoray nagiginom ka na ko ron. Tungkol na ng problema ni mo. Grabe ang hana eh. Huwag kaluwis kong inahan. Nadya mga nga na, bay? Hi, sir. Niyarang among menu, oh. Kupa, bay. Oh, thank you, miss. Welcome, sir. Tod, pwede ko mangayos yung number? Thank you sa libre, ha? Thank you po kay misugot ka nga imbitaron. O, masago ko ilingaw sa amo. O, mo ko'y trabaho ron. Mao day. Nancy, pwede mangutana? Sure, unsa man na? Kung manguyab ko ni mo, may chance ka ko? Nganong wa, good. Dako kayo chance. Gwapo ka, unya buutan. Kung mao, pwede ko manguyab ni mo. Okay. Say okay. Okay. Uyab na ta. Yes! Thank you! Wow! Uyab na mong Nancy. Ubay, Lahir, gid basta gwapo, eh. Easy gid kayo. Kami daw na ning mga pikig naong. Kinahanglan na ba mag-effort mayo? amaw ka ba? Nalipay ko para ni mo, bay. At least, hindi na ka magsige una dito sa problema sa inyo. Eh, si Nancy na lang ang imong hunaon. Mao lagi ba? Nalipay sa ko nga nabot si Nancy sa kinabuhi. Oh, nagmata pa rin ka, ma? Oh, saman, nagpaabot na siya ka sa akong may laking amahan? Ikaw ang akong gipaabot og dili ang ibong amahan. James, anak. Naunsa man ka? Kada gabi naman lang kang mauli ngayon arong orasa? Ma, dako na ko. Pasag din lang gug ko. Kung ang hinungdan aning imong pagsigig ingon ani, tungod sa nabuhat sa imong amahan din hinako. Anak, please. Ayaw ni buhata sa imong kaugalingon. Ma, nana ko uyab. Unsa? Unya, nganong wa man na nimo dad adinis bay? Puhon na lang, ma. Ako sa pilaila ni mo. Ha?
imo kong dadon sa inyo? Yes, babe. Gusto nga makailas mama ni mo? Babe, dili ba good? Sayo ra kaayo para ana. Does it matter? Seryoso ko ni mo. Seryoso man sa kakan ako. Oh, Wa makakagitago na ko. unsa? Recorded by Radio Mo TV. Wa, uy. Unsa may itago na ko? Ikaw no, gibinuang nga ganiti ka. Kadali sa ni mo mamuhay. Ikaw, gyud. Sige lang, kung dili na ko busy, muingon na unya ko nimo. Ma, si Nancy. Nancy, akong mama. Hi, tita. Hi, Iha. Nice to meet you. Dali mo pangaon mo. Salamat, ma. Wa lagi ko makabantay sa imong papa. Ito pangita, huti ayo. James, Tinuod bitaw, ma? dili na ta magstorya pa bahin, ana. Sige na, mangaon na ta. Dili day mo okay sa imong papa? Dili. Naglagot ko na yan. Unsa may hinungtan? Doon na siya kabit. Huwag ko makasabutan ng mga taong minyo na nanay asawa pero mga bit gihapon. Ug mas labaw nang wa ko makasabutan ng mga babae nga mopatol og minyo. Kadaghan na ng way sabi ta. Anong anak mo sa mga taong minyo? James. James. Nancy. Nancy. Unsa? Hustler gyud mo uyab. O bay. Puro bagsuhitog yung kay siya na butanga. Mao ba bay? Pasig kadaghan na makasuway. Bay. James, natultulan ako ang imong amahan. Usama. Gisundan ako siya. Ug naa siya bahay nga ulian na kung dili siya muuli dinhi sa ato. Kung mo na, sulngo na to dito. Mauning bayanak. Tukto ko na to. Ni amo? Hain ang imong babay, ha? Pagawasa siya! Nausaban mo. Ayaw mo pag-iskandalo din eh. Han? Oh, Nancy! Ikaw may kabits kong amahan! Ginoo ko, James! Buwag itong babayhana, ha? Dili ko musugot nga mautoy mauyab ni mo, James. Ma, James, pasaylo ako. nga naman, Nancy. Ang tinuod. Lisod ang among kahimtang. Misakito nang akong inahan. Uwan ako'y papaw niya. Na ako'y mga igsuon. Ang imong amahan mo'y nitabang na ako financially. Nancy, Nitry kong mga tarong nga trabaho, James. Pero kuwang na kaayo. Huwag ko'y laing choice. Nancy. Pasaylo ako.
pa sa luwasan ko. Pero makigbuwag ko nimo. James, Ugunta, kung nagyo kay gamay pagbati nako, bisan kamay lang. Unta imong buwagan ang akong amahan. James. Sakit kayo nga mahibawan nimo. Ngangi mong uyab, more ang kabit sa imong mismong amahan. Pero ambot ba? Wa ko makafeel og kasuko ni Nancy. Gani naluoy ko sa iyang sitwasyon. Mahal na ko siya, pero isip respeto sa gibati sa kong inahan. Ako siyang gibuwagan. Dinhil ng kutob, dagang salamat, Armen. Recorded by Radio Mo TV. Mao kitong mga higalan kaagi ni James nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo awit-han. How do you heal a broken heart? Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamu sa mga higala ug mga suking ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kining sa kababay nga taga Dumanhog, Cebu. Apan anana karon manimuyo sa Barili, Cebu. Agat matatampo, nagdasingan nga Mary Joy. Recorded by Radio Mo TV. I love you, Mary Joy. Romeo, May pens ka kunin mo, Mary Joy. ano naman ko? Dinasab ko mo, Romeo. Kumaho na. Romeo, ako na kang gisugot. Oyab na ta. Salamat kayo, Mary Joy. Tinuod ning ako na sayran, Mary Joy? Nga uyab mo anang Romeo? Oo, ma. Uy, buwag din na, uy. Nga naman, ma. Ha, kana yung tawhana ang imong gipili, nga lain man nagtinuhuan? Oh, Nga nugod taon. Oy, Marijoy, manguyab gani ka. Kanang parehas na tuk tinuhuan, oy. Usa kagod. unsa man tay problema, anak pa? Ang may tabuan na god, inig kaminyo ninyo, adto ka na simbas ng tinuhuan. So, madagyo ka, anak. Mo nga, buwagi na. Pangitag laki nga parehas na tog tinuhuan, Mary Joy. Unya, imo kong buwagan? Ug tumanon nimo ang gisulti sa imong mga ginikanan? Dili ta magbuwag. Tinuod ka, Mary Joy. Love ti ka, Romeo. Mausupakon kung ako mga ginikanan para nimo. Salamat, Mary Joy. Ha? Magminyo? Oh, Mary Joy. Gusto na ko nga magminyo ta. Total, sakto naman ta sa edad. Kada kung musugot ka. Sige, magminyo ta. Han, naminyo na lang ta. Pero wagit ko maka-open sa mong Facebook. Unsa di mong password? Ano pangutan na agad? Ganahan man lang gud unta kung mutanaw sa mong Facebook, good. Sus, ako ora na. Ano lang panghilabot? Han.
Di amin ni ad friend na ako. Babae man eh. Gibali lang ang pangan. Ako nang i-confirm, be. Aniya, akong chatan. Oh, ni-reply na. Nakaila ka ni Romeo. Ako ning sakin. Aram mo tugan ko na. Unsay relasyon niya sa kumbana. Dili lang ko magsaba ang asawa ko ni Romeo. Ako man ang uyab si Romeo. Ug may nahitabo naman kani namo. Karon kang tawhana ka. Okay. Gusto na, Han. Sakit din, ha? Tugan! Kisa ni Bayana, ha? Tugan! Akong uyab, Han. Salbahis ka! Day, pasilo ako. Kuan mo, ka nang una-unahon mo kayo ng bayhan, ha? O, di ko yung sa kong boarding house. Mo nang may nahitabo ka lang. Pero imo ba gibuhat na ako, Han? Huwa manot ako magpinuang ni mo! Han, pasailuan ako. Natimutang ko. Pero, ay kabala ka. Maglikay na ko ng bayhan, ha? Isaad ko lang ni mo. Recorded by Radio Mo TV. Dali aras panahon na, Hansa. Walang hibaw eh. May duha na ta ka anak. Magad, Han. Mura ba? Maayo untaan nga. Dili ka na magpakabuang og babay. Uh-huh. Parehas siya mong gibuhat sa una. Han, hindi na mahitabo, eh. Kay mahal ta mo nga akong pamilya. Salamat, Han. Han, dawatan niyo. Hindi ka na yung balang lutuan, ha? Oh, di makagikan ining karni. Dito na skarkar, ay. Sa kong igagaw. Lutuan na aron magkaon na ta. O ang mga bata. Oh, nag-ilis malagi ka. Di ba o makitrabaho ron? Oh, wapit ta. Pero nakuya doon. Ha? Asa makamuad do? Moto ko skarkar. Sa akong igagaw. Dito naman ka skarkar. Oh. Pabalik ko balik dito kay magkuha ko sa karne. Sayang sa kung binakuha doon. Sige, mato na ko, ha? Nabilin mo din yung cellphone ni Romeo? Ako ning tanawon di. Kinagduda na kikos mga lakaw ining tawhan nada. Uy, di amay ni text niya? Dili lagi kang reply. Nako. Nasuko ka nako. Kinsa maning nag-text ni Romeo? Ha? Oo, kailan, eh? Imposibliha sa nawa ka makaila, uy. Wala lagi. Pasag din, eh. Mangguba ay nagrelasyon. Hinaot ang tanga nagsulti ka na ko sa tinuodhan. Oh, tinuod mo daw. Han, ay kabala ka. Wala ko magbinuang sa itong relasyon. Mga anak, anha na mos dool pagduwa ha. Ayaw mo pag-atog layo. Oh, amang! Ay, tiwasan ako ning akong trabaho ron nakapahuway ko. Ay, kapoy mo sa tining mahimo na tang inahan, uy. Daghan kayong trabaho on. Ayo! Te Joy! Oh, Ayo! ang ako marumanghod na si Jane? Day, dayon lang!
Milagro kay nasaag ka din sa amo. Na ako'y tuyo ni mo, te. Ang sabi tuyo ni mo na ako? Naa si Kuya Romeo, te. Uwa din ni trabaho. Ano naman? Maayo hinuon. Kaya na ako'y ipakita ni mo. O, ano sabi na? Na wrong send si Kuya Romeo na ako, te. Diri niya gisend na ako. O, unsa? Basta happy, oh. Gwapahagit sa akong love, uy. Ma-inlove man sa tagsamot. Magkita lang niya ta, Jove, ha? Oh, di ba? Klaro kayo nga dili ni para yung mga message, te. Kay Han, ba inyong tawag ka na, di ba? Salamat sa mong pagpahibaw na ako, Day. Pasailoan ako, man. Abi ba na ako mag-usab na ka? Labi na nga may anak na ta. Nisamot naman hinuon ng imong biso. Han, pasailoan lang, good ko. Ako ram nagibinawa ang bayhana, good. Nga, nisukot man. Kaingon ini ka naman, Gyud. Himabay ka man kayo. May pagbiyaante ka. Huh? Og dadon ako atong mga anak. Ayaw, ayaw. Ay, nagbuhatan ako. Malugoy ka. Barog diha. Ayaw pagluhod. Pasailoan ako sa mga gibuhat mo, Han. Di na ko mausap, promise. Sa ba? Ayaw ko gaksa. Pasailoan ako, Han. Gabi na kayo yung gibuhat na ko, Romeo. Ginsulto ni mga pagkatao. Ginsulto ni mga pag-asawa. Mong dili ka na ko mapasaylo. Hon. Ubiya na ko ni mo. Oh, sige. Biyai ko ninyo. Biyai ko kay... Maghiko ko. Basta imo ko biyaan o imong dagdura nga itong mga anak. Di pa mo makagawa sa inyong baya. Patay na ko. Romeo! Gusto kit unta na akong biyaan si Romeo tungod sa iyang pagkahimabay. Pero nahadlok sab ko nga ing tinud-on ang iyang gibahad nga magkikog siya. Ug naguna-una sab ko sa akong mga anak nga looy kaayo kuno way amahan. Sa pagkakaroon, nawad-an ako og pagsalig niya. Kaya nahibaw ko, moabot na gihapon ang panahon nga mamabayi siya. Pero sa gihapon, nagpabilin kong ligon tungod og alang sa akong mga anak. Dinhin na lang ko to, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga hikalang kaagi ni Medjoy nga taga-Dumanhog, Cebu. Wan sa awit yang kipangayo, awit karikulan. Dahil mahal na mahal kita. Ang mga kaagi, gibata nudo sa radyo ni Ricky Porzuelo garing gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga hikala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. Idris lang niining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaniyong tanan ng mga suking tigpaminawan niining handumanan sa kaawit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Riza. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Paalam na aking mahal. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usay ka babae nga taga Carcar City, Cebu. Ang atong magtatampo, nagdasangan nga Riza. Recorded by Radio Mo TV.
bugtod. Kanate, kayog ta. Mag-unsa din mo dito, gaw? Suroy lang gud. Pangin ba? Sige na, te. Mga to na ta. Sige ta na. Asa mo pa ingon, Riza? Mo ato migbungtod, ma. Pagpahangin rami. Ang imong mga manghod ha. Ayaw pasagdi. At imanag yun na. Ma. Ganahan tayo mo manglaglaag sa? Hindi to sa bungtod gud kay hangin ba? Ya, makita to ang tibok syudad. Dito dito. Noon, sad. Ano mo, Riz? At tumigbungtod, Joseph. Uy ko ninyo, be. Dali. Indo tagi tiniuy. Resko kayong hangin. Magad. Ang imong manghod og ang imong igagaway. Lingaw kayo nga, nagsigig dagan-dagan dito. Maulagi. Naunsa ka, uy. Sige mo kagtutok na ako. Gwapa umudi ka, Riz. Joseph. Pwede ko manguyab di mo, Riz. Ha? Ay kasako ha, pero gusto lang ko mahibaw ka nga. Bagay kong nakagusto niyo. I love you. Joseph. May chance ka ko ni mo, Riz. Makalitan man sa tani mo, uy. Manguyab makagalit diha. Ako pa naman ang hunaon ang imong gisulti, Saf, ha? Mauday nga magsigig paduol si Joseph nimo kay naibog din na siya nimo. O lagi tay. Wa gid kaagwanta nang uyab gyud. Unya, imo nang gisugot eh. Wa pa day, uy. Nga naman, dili ko ganahan niya. Okay ra ba ya, day? Kay buutan bis Joseph. Aw kun mauna, sugta na lang na, te. Aron sa makasuway sad kag uyab-uyab. Tinood ka, Riz? Imo na kong gisugot. Joseph. Uyab na ta. Salamat, Riza nga. Huwag ko ni mo pa ito sagdugay. Salamat kay kayo. Recorded by Radio Mo TV. Sige naman lagi mo kuyog-kuyog anang Joseph Riza. Usa man uyab mo? Ma. Kinsa nag-uyab-uyab? Ay da, kini si Riza ba? Uyab man din ni silang Joseph. Oh, mau ba? Wa mo masuko, ma, pa? Nga nagkauyabin ni Joseph? Awa man kay buutan man sa nang tawhana. Okay ra na, oy. Wa mo sa naibisyo to, Hana. Salamat, ma, pa. Kay nakauyon na day mong Joseph. Mayo day. Kay, wala isupak ni ka na, Riz. Nalipay sa bito ko, Joseph. Nga ilari kang nagustuhan. Mayon tagili ka mausab, Seth. Tigid ko mausap. Hangtod sa hangtod na ning akong kabuotan. Ni ama lagi ka sa amo, Seth. Wamgod ko'y lingaw sa bahay, Riz. Anhila ko din sa inyo, aron matabangan ti ka sa mga lihukon din, Okay ra pod. Sige. Abangi ko kay dagang kikog trabahoon gon. Seth, gabi na ba ya? Mauli na uy. Di ko mo pa uli, Riz. Ha? Ang ano dili mo pauli? Di, ini ba ya? Nya, morgyapon, ini ka ugma. Muan higapon ko din sa inyo. Anhila ko matug. Ikaw good. Ugma sa hapon lang ko mo pa uli. Mupauli na ko, ha? Ako na lang kay ihatod sa gawas kay nasa ko'y paliton. Sige. Aron sad, di ko laayan. Panya, dinhira ko kutob sa fa. Kay nakipaliton diha sa tindahan. Sige, Riz. Basig ugma, mubalik ko sa inyo. Sige. Ano
Nganong lain man kayo tinanawan ng mga tao nga akong ikasukat. Day, Risa. Di makagikan, day. Na ako'y gipalit sa unahan na. Ay, mauba. Sige na nga. Sa ilo lang ta. Ay, kadit kayo, day, usap ni siyang. Ay, Nakituyo na ako na? day, tinuod ba nga minyo na ka? Ha? Kinsa may nag-ingon na? Ay, mao man tabi-tabi din sa itong dapit good, nga minyo naman kuno ka. Kay di ipo naman kuno ng laki das inyo. Nagduog naman kuno mo. Unsa? Oh, ngano naghilak-hilak man ka? Agwantahan na. Lain man kayo itong mga salingan, magkod. Pataka nagtabi. Mayo kay mubuhat-buhat og storya. Niipon ako nun ako ang laki. Oh. Di ko na malikayan nga maunay mabati ni mo sa mga tabian. Kay magsigay man na og ani si Joseph din sa ato. Pa, Ako pa ni mo no, buwaga na ni mo si Joseph Risa. abi ba na ko nakagusto mo ni Joseph pa? Nganong imo mo siya pabawagan ako? Sa una, nagkauyon ko ana niya. Kay buutan naman. Pero karon, wala ko ganahan ang kawhana, oy. Nga naman pa. Wa man ay planos kinabuhi. Wa man na mangitag trabaho. Ginaharam na siya nga magsigig tambay. Mauna, Risa. Dili maayo nga siya ang imong mabanaw. Kay wa kay kaugmaon anang tawhana. Maong buwagin na, ha? Ma, Buwagi na, Risa. Kung di ka gusto nga masuko ko nimo. Hangganong nagigpanurim ka na ko din sa bungtod, Riz. may tuyo ko ni mo, Joseph. Oh, unsa man na? Uy, Riz. Unsa kay? Nihilak mo ka. Makigbuwag na ko ni mo. Ha? Nga naman. Anong imo mong kabuwagan? May saba ko nimo? Wa kaysa, Joseph. Pero gusto sa akong mga ginikanan nga pabawagan ka. Abi ko ba, nagkauyo na sila nako? Sa una, okay rin nila nga nagkauyab ta. Pero karon, dako na silang suba kay standby ka. Wa ko na ko'y maayong kaugmaon ni mo. Unsa? Unya, masugot ka lang nga, magkabuwag ta. Supak sa kong kaboboton nga makigbuwag ni mo. Pero kinahanglan nga ako ni buhaton. Risa, I'm sorry, Joseph. Love ti ka. Pero kinahanglan nga ako kang buwagan. wag ko'y mahimo kung unay mo desisyon. Pero, mahangyol ko ni mo, Riz. Unsa man, Mahimo ba ka na akong magakos? sige. Kay mao na kini ang katapusan na itong panagsulti. Dili na ako magpakita pa ni mo. Risa, I love you. I love you too, Joseph. Bisan supak sa akong kabubuton, pero kinahanglan nga akong buwagan si Joseph. Aron na sa magmalinaw ng akong pamilya. Ug balikay na sa mga libakira sa among lugar. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kato mga ikalang kaagi ni Risa nga taga Karkar City. Uban sa awit ngayang kapangayo. Awit karikulahan, paalam na aking mahal. Ang mong kaagi gibatan no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawin.
Yudris lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipadas sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Atan. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Mahal kita, walang iba. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Cebu City ang atong tatampo nagdasingan nga Atan. Recorded by Radio Mo TV. Lugar lang ko diha ng yellow nga gate. Okay. Sige. Salamat. Sure ka nga, dira ka gustong paabotan ka? Ayaw na lagi. Dili ko ganahan nga ni magpaabot na ako. Syempre, mga amiga na ako kung kauban. Abi pa lang unya nga nagsigira kag ikog-ikog na ako. Kung asa ko, adto sad ka. Pero... Atan, please. Sige. Basta ikalimot og chat ako ha, if padaw na ka uli. Okay, bye. I love you. Amping sa biyahe. Wa man lang mo I love you to. Nak, ganin na ragyo ka nga nagsigig li sa mong cellphone diha. Nagpaabot ko sa chat ni Luis pa. Oh, naon sa biya taon ka, mutsatra nagganahan, Kaon og taron nito. Ako naman siyang gisigihag chat. Di mo naman reply. Nakatagi sa siya gigayon nga siya ra. Mapulaan yun ang babae sa imong style ba? Mapulaan na yun ang madugay. Basig buwagan ka hinuna sa masagibuha sa next nimo. Pa? Kaon na itong tiwas. Mabuang biyakaan ang style nimo. Lawom na gabi pero wa ba mong gidmot chat si Luis? Asa naman gid ka ni Bayana? Wa kay daw tang nahitabo niya. Sumbakos rin. Pero online na siya. Basinog nalingaw na siya. Di na lang ako sa mukon. Bago na diya, Yan ang ngita ni mo. Sa iyo sa papa mo ka, Tan! Lagi ba? Mugawas na ko. Luis? Na-update tayo sa sabot ron? Uwa. Pero, gusto kong makigistoryahan ni mo. Dili na ko makapaabot maong nianhin na lang yung kog sa'yo. Unsa man? Nagkinahanglan ko sa imong tapang. Unsa man? Na-ospital man gud ang akong manghod. Og nagkinahanglan kay kog kwarta. Mao ba? Pila man? 70,000. Dako agad na, babe. Naibaw ko. O gabi ni mo na ikog ba yun kay ko ni mo pero wala naman ko'y
choice. Mamatay ko kung mawa na ko ang akong manghod. Oh, sige. Mag-withdraw ko. Salamat, babe. Mao ba? Wa nagkat-chat ti si mong uyab. Oo pa. Pero basig na ito giasikaso para sa iyong manghod. Adwa sa ila aron mahibawan ni mong ngano. Ay, na. Maupag paghuman nila og hakot sa ilang mga butang dong. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Naginaw naman sa lagi ka. Kaboy na ngayon ko, Sa? Kaboy na ngayon ko. Nga nung perme mong kong biyahan. Gihatag ba nung tadako nilang tanan? Kung mao na, ayaw ihatag ang tanan. Pag-focus sa imong kaugalingon. Nakoy, ipalailan mo ba? Di sa ko ba Kapoy na. Biyaan na ta na. Dahil saba na ay, puro mo kagdi laki noon. Natagam na ko ba Ay, to ay lalagi ko. Ila-ilahan agad. Ayaw sa panguyabi. Kinsa mo na ba? Julie, Atan. So, kamo na'y bala niya, ha? Sige, ato na ko. Nganong dinim sa ta sa park? Mauminaw na ni Bay Rio nga ipailila ta. Huwag tayo lingaw din ako may nagpili nga anhilang ta. Oh, ikaw de? Oo. Dili ko ganahan sa mall good. Makagasto tagdako dito. Mas maayo dili kay makakaon na tas kilid-kilid. Okay naman kakana. Okay naman. Sultihan lang ti kang daan ha. Dili ko ganahan og mga mahalon nga lugar. Dili ko mag-enjoy ng mga butanga good nga mugasto ko og dako. Ako man mo'y mugasto. Dili. Tunga tas na ng gastuhan, okay? Oh, okay. Lahi sa to nga pagkababae si Julie da, bay? Grabe ka independent. Huwag di siya gustong gastuhan sa laki. O bay, kay breadwinner mo to siya. Muna hindi na siya mag-usik o kwarta. O di san siya mo take advantage sa kwartas lain. Pero di pagyapon ko magpadadayon, bay. Mas gusto na ko nga ila-ilahon sa gid siya maayo. Wa kalingaw inig weekend? Nga naman. Magluto ko gamay para sa kong manghod. Birthday man niya. Sige ba? Salamat kay nauli na gid kanak. Gimingaw na kaayo imong manghod nimo. Birthday ba yan niya? Mao mo uli gid ko. Oh, kinsa maning kauban nimo nak? Imong uyab. Dili maoy. Amigo na nako. Si Atan. Atan, akong mama. Og to ako manghod sa kwarto. Nag-dialysis manggod siya. Mau ba? Di ba dako mo kinagasto? Oh, mao nang doble kayod gid ko. Julie. Noon sam ko, di na mawa si Julie sa una-una. Buutan kasi awag, grabe ka mapinangkaon.
Karon ba ko nakasugat og babae nga sama niya? Sa kabata pa niya, pero nakaya na niya ang tanan. Kanindot ka niya nga mahimong uyab sa. Bigla ka adlaw naman siyang wa maparamdam na ko. Okay ra ka siya. Or basig ko sa mga babae nga kalit na kawa. Taan palagi ko. Digid ko angay magpadasa kong gipati. Manlang gani kay wa pa ko makapanguyab niya. Uy, gano'n nga magkamuha ni Silang Julie? Ha? Nga naman ba? Masabay na. Wa naman siya mutsyat na kugod. Wa na siya kumamugos kay basig. Wa siya interes na ko. Namatay kay Sunoy. Unsa? Julie, condolence. O pasensya na ka nga karon pa ko nakaanhiya. Huwag ko mahibaw. Okay ra. Pasensya sad nga wa na ko magparamdam nimo. Wa na magud ko'y oras nga makikita o makigchat-chat pa. Kay na-admit ang akong manghod o nagdali-dali ko pangitag kwarta para ibayad na mo sa ospital. Nagsulti yun ka na ako. Makatabang mo ko nimo. Dili ko ingon ana nga klase sa pagkababay atan. Kung unsay problema na ako ra na. Dili ko mga mong salain. Pero, Jolie, deserve sa di mo nga na imo pang umuabag ni mo. Atan, Ako, andam ko muabag ni Mustanan. Naibaw ko nga, di ni may timing. Pero gusto ko mahibaw ka nga, nara ko para ni mo. I love you, Jolie. mahal sa tikaatan. Pero dili ko gustong maghatag og burden nimo. Hindi na mahitabo. Di ka pasaktan. Bini mo, ikaw ang babae nga dukay na nakong gipangita. Salamat, Atan. Salamat sa kay niabot ka sa kong kinabuhi, Jolie. Ito na naman ang puso ko. Bisan tuod o kapila na ko diya pasakiti o natagam sa gugma. Pero di gyud ay maayo nga siradaan nimo ang imong kasing-kasing. Kay naaragi gitagana ang Ginoo para nato. O karon, minyo na mi og may usa na mi ka anak. Dinhin lang kutob ug daghang salamat sa pagdagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka ng mga higalang kaagay ni Atan nga taga Cebu City uban sa awit ngayang ipangayo awit nga nagulahan mahal kita walang iba. Mahal kita. Agi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Mary Hikain gabos sa direksyon ni Priscilla de Canals. Kamuusap mga higala mga sukit ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handol sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamilya. Kaya't sana. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo, nagdasingan nga Joe.
Recorded by Radio Mo TV. Sam ka? Ika gusto magsuri sa amigo? Ha? Siya ba nagunaon na, be? Bisa na! Ha? Magsuri ka, dali! Sorry. Wala ba? Papo to magkag-ingnon nga mabunog nung kagmayo. Baju. Daga na estudyante nga nananaw na to. Tana, mamahaw na tadi dia. Tara. Ginoo ko in tao ni mo, Joe, oy. Ano sa pa man ka mag-usab? Ako lang gilabanan ng akong amigo, ma. O yaw sa nahitabo karon. Ako na hinoon nagipatawag sa iyong maestro. Ay, gato, oy. Ay sayo na kayo kang musulti, ana. Nagtuo kag ganahan sa kong muadto, ha? Nagpagkaungaw ka lang yun na ako, da. Gipatawag na sa nimong mama sa tong teacher. Nakasa na pod ka? Oy, Hey, ambot lang nimo, Joe. Karin, sugtan lang gugod. Tanaw nimo. Kisabay ka na mo sugot ko iyon anak na lang yung kapermi. Sige kang pangita gubot. Mag-usab na lagi ko. Basta sugton lang ko nimo. Sure ka? Lagi, promise na ko nimo. Ha? Iyob na mong Karin? Oo, Unya, tinuod maka nga mag-usab na ka. oo, eh. Maglik ka na kong gubot. Pero alam mo kabalaka. Naaragapon ko pero para nimo. Duda sa mo paminawan ba eh. Iyo, parang kag nabayot. Gom, di ka. Babe, happy na mo graduate. Asahan ka mo eskwela college. Murag adtor ako sa syudad, babe. Ikaw? Tinira ko sa probinsya, babe, ay. Mahal ka yung tuition dito sa syudad. Aw. Unya, ato naman sa kumustay sa syudad. Okay ra nimo. Okay ra. Bisag asa pa ka at tuon ta ka. Ay, congrats! Congrats, guys! Congrats, guys! Congrats, babe! Congrats, babes. Abi ni Bodong. Nalipay kay kus imong gipakitang kausaban. Sukad nga nagkauyab mo ni Karen. Mamaya kong gisaan niya, ma. Basta yan ang kusugton. Mag-usab na gyud ko. Ay, maayo untag magpadayo na nadong. Babe, ato na ko sa syudad ugma. Mapas na ko ni ate dito. Mao ba? Sige, amping dito, babe, ha? Ikaw rang usa ang mo biyahe dito? Dili, uy. Naa akong best friend. Kinsa, si Faye? Dili, si Henry. O ang lalaki nimo nga best friend? Recorded by Radio Mo TV. Kumusta naman ka diya, babe? Okay na kayo, babe. Nalipay ko kay classmate din ako si Henry. Sa ato pa, magsige na mag-uban-uban na ng imong best friend? Babe, di ba na naman ka nga dili ka magsigi pangiki ni Henry? Wala kikiangay si Lusan. Lalaki mo gyapon na siya. Wa pa man mo magkailan na good. Basta kung makailan na kaniya, sure ko nga ganahan kaniya. Og dili na ka mangiki. Oh, sige, good. Oh, today. Kanus amang ko mo, ana sa imong gipuyan? Maayo kay ganhigin mo si Karen dong. O, te. Di masagod pwede nga siya mo ipagtuon ako dito sa probinsya. Maog yun. In fairness ha,
Nakayon ko ning imong uyab kanan. Salamat, te. Pasensya na ka ha. Dugay na lang hinuon kang nauli sa inyo. Saon nga di man mo sugod si ate ko, nga hindi lang ka matuog sa bahay. Okay ra, babe, ay. Nagkasabot ra yun ko. Bahala gud sa kahago. Okay ra, basta makakita lang ko nimo. Salamat, babe. Ginoo ko! Dong! Ano sa mo? Babe, bye na, babe. Ato sa ko sa mama. Unsa ni tabo, ma? Unsaon, kalit pa lang ning katumbas papa ni mo. Dali, ato sa dado sa ospital. Unsa? Na-stroke imong papa? Oo. Wag ko kibaw kung asa kong mangitag kwarta ni. Dako kigbiran sa ospital. Kuan. Mosuway kong pangayo og tabang ni ate ha. Basin og matabangan ka. Te, niyagi ko kay gusto na ako nga personal kong magpasalamat ni mo, te. Salamat kay sa mong pagtabang sa berononon sa kong papa sa ospital. Way problema dong uy. Importante ka sa kong manghod. Maong dili sa ko pwede nga maghinanaw lang. Basta kung unsa may mong kinahanglan, sultihin lang ko ninyo, ha? Thank you, te. Babe, kanasa ka man ni sabay? Babe, murag di pagyo ko makana. Ako manggoy nagatima ni Papa God. Unya, imong pag-eskwela? Mao lagi na, murag maundang gyud ko ani. Sus, kuwa ko gud ayo. Babe. Pilakadlaw na nga. Way paramdam sa karin ako. Nalain kasi na ako. Wa man siya magunaw na sa kong sitwasyon. May man siya kay hayahay na kayo sa kinabuhi. Pirmi pa niyang kauban ang iyang best friend na si Henry. Ganong bugat mga kay nga kong buot atong tawana. Nagatuog rin daw sa Papa. Oh. Bay? Bay, tanawag kin sa'yo kung sakpan. Ha? Kinsa man? Unsa ba? Ayaw ko na nang iatubang nako. Karen? Ngano na, bay? Nakita na ko nga sweet kay sila. Sa iyang kauban nga, iyang boy best friend, kunumay. Unsa? Ang binabi, ako'y makiksulti ni Joe. Karen, unsa man eh? Nagbinuang ka na ako? Joe, sorry. Pero nabuhat lang din ako kay wa na kay time na ako. O gusto pa, sa atong relasyon, ikaw man nun ang lalaki pero murag daghan kay kag problema sa kinabuhi. Dili ko ma-enjoy nga kauban ka. Gimahal bagyo ko nimo, Karen. Mahal magiti ka, Joe. Pero mas malipayon ko uban ni Henry. Karen. Tungod sa kawadon, gibiyaan ko ni Karen. Ug mao to'y nagsilbi nga hagit sa kong kinabuhi. Naningkamot ko og maayo para sa akong mga ginikanan ug sa akong kaugalingon. Karon, wa pa nako maabot ang akong gusto nga maabot. Pero padayon ko sa pagpaningkamot sa kinabuhi. Dinhin lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power, Armin. Recorded by Radio Mo TV. Mo
kita mga higalang kaagi ni Joe nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga regulahan, One Last Cry. Ang mong kaagi, gibahata na doon sa radyo ni Carol Marie Cain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kaawit. Idris lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamila. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Aiza. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, labis na nasaktan. Nang papalayo RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kaning sa kababay nga taga Pahiron, Lumbia, Cagayan de Oro City. Ang atuwa tatampo, nagdasangan nga Aiza. Recorded by Radio Mo TV. Aiza, Te, di ay papalit si mama sa lungsod. Ikaw na palit dito, Bi. ikaw day, te. Na, gikapoy ko eh. Napag yung kidagang buhaton. Ikaw na palit. Sige na lang, uy. Asa man ang kwarta o ang lista? Abi na ko kamay rin yung gipakumpra ni ate. Tagkanday ni. Bugat? Hey, bugat-bugat, gyud. Asa mo sakay kay tabangan ng tika galsa. Ayaw lang migo, uy. Sige na, alam ka wow, good. De, dali na. Iato di ka kung nasa kam sakay. Dinhi lang migo. Naramay mo agi dinhi. Okay. Salamat sa mo pagtabang, ha. Nagunaw na ay. Gamay rin kitong patanga. Ila-ila sa dita. Ako di si Dave. Aiza. Pwede ko makaisi mo number? Nga naman. Walang. Gusto lang kong maging friend mo. Sige. Muna ako number, 0922. Wa man mag-text si Dave na ako. Pangayo-ngayo og number. Ididing mo text. Ay, naunsamsad ko eh. Ngayon nagpaabot mo kasi ang text. Uy, hala. Ni inanawag. Masig si Dave na ni. Hello? Kumusta? Okay na. Nanawag lagi ka. Ay, nga naman, di pwede. Pwede man. Bitaw eh. Ako lang iklaro kung imo ba gining number nga maghihatag na ko. Dili ko baka ako, no? Mailamasad nga buotan ka. Bakante ka, ugma? Nga naman? Ginanong ta ko nga makita ta. Storya lang ko ta. Sige. Pwede na. Salamat kayo nakikita ka na ko, ha?
Unsa di mong toyo na ko, Dave? Nanda ko'y isulti mo, Aiza. Unsa man na? Unya, di kam ko. Dili man. Pero kung binuang na, masukogit ko nimo. Di ka masuko kung inunti ka nga I love you. Dave. Recorded by Radio Mo TV. May chance pa ko, Aiza? Aisa ha. Bago pa bita na kaila. O niya, nanguyab dayon ka na ako. Ano mo, day? Mauram gyapon na. Sige na, sugtan ako. Sige na lang, uy. Putorong ba? Oliki. Ako na kang gisugot. Uyab na ta. Salamat, Aiza. Tinuod din ako na ibawaan, Aiza, nga naguyab-uyab naman kuno ka. Kasi may nag-ingon, te. Mangutana pa man ka nga na may daghang tabian din sa atong lugar. Na may nakakita ni mo nga na ay na ako na kay kaubang lalaki. Nainang uyab na ako, te. Nya, ako na lang sa gisugot aron sa makasuway ko uyab-uyab. Okay raman ang mag-uyab-uyab ka. Basta kay ayaw lang yung pasagdi ang imong pag-eskwela, ha? O, te. Maayo noon nga, way supak ng imong ate sa itong relasyon. Nalipay sa bito ko, Dave, nga okay na niya nga mag-uyab-uyab ko. Basta daw, dili na ako pasagdan akong pag-eskwela. Ay kabala ka, Aiza. Di may tabo nga maapiktuhan ang imong pagskwela sa itong relasyon. Salamat, Dave. Milagro nga mo message sa Dave na ko da. Dili mo na to ni siya ingon ini. Sige na lang, uy. Ako na lang paabuton kay basig na busy lang siya. Aiza, ikaw lang una may bahala din sa bahay, ha? Asa man day ka, te? Ni-text mo ko na akong mga friends. Magtapok-tapok meron. Ikaw lang si bahala din, ha? Sige, te. Ako rin bahala din, eh. Huwag magkit mo message sa Dave na ako. Akong tawagan, B. Babe, nanawag lagi ka. Nahibong manggod ko nimo nga wa na kay message na ako. Mao gitawagan ti ka. Pasensya na ka. Busy kay Gugod. Sige lang. Manawag lang niya ko nimo kung di na ko busy, okay? Sige. Magpaabot lang ko. Okay. I love you. I love you too. Kuyawa, ate, Kuyawa, gudi mo, te. May payon man kaayo. Ingon anak, gidaday. Basta in love. Ayay! Nakauyab na day ka, te? Si pagtuon mo, ikaw rin kahibaw? Ako sad, uy. Bitaw, te, oy. Nindot mang gyud kun naakay uyab. Maogid, day. Kumusta naman ka? Okay ra. Sensya na ka, nga usahay, hindi na ko makamessage ni mo. So busy, di kay ko, babe. Okay rin, babe, uy. Dahil na, manawra ta. Kay naparabukoy lang ka niya. Ay, salamat. Wa na gyud ko'y klase. Makapauli ko og sayo. Aiza,
Pwede na ka? Part. Di ba, uyab man mo ni Dave? Part. Nga naman di ay? Tuas Dave's Plaza. Akong lagian nga may kaubang babae. O sweet pag kay sila. Unsa? Ayaw ganig binuang diha, Part? Wala lagi ko magbinuang ni mo. Adto ada yun dito, aron imo silang mabtan. Kibinuangan na ba tingali ko sa akong amigo? Uwa man din si Dave. Love, lagi kay ka na. Si Dave na naglingkod na may kakaubang babae. Ug iya pong gipaunlan ang babae siyang paa. Dave! Aisa? Salbahis ka? Tinuod yun nga may lain na kang uyab. O ikaw sabayhan na ka, ha? Oh, Aiza? ate? Uon sagot ni. Ikaw ang uyab ni Dave? Oh, ako. Si Dave di ang imong uyab? Ate! Salbahis ka, Dave! Kayo? Salbahis ka! Gilumpong kay mo managsuon! Salbahis ka! Sa ilo ako, Aisa. Ba nga managsuko? Day, wasan ko mahibaw day nga siya ba na imong uyab? Okay na, te. Kini salbahis ka, Dave, ang sadaan tanan. Pasaylo wala ko, Aisa. Diliti ka mapasaylo sa imong gibuhat kapag pasakit na ko, Dave. Mong magpuwag ta! Aisa. Og dili sa ko gusto masakita na nga akong manghud tungod sa tong gibuhat, Dave. Maong makigbuwag sa ko nimo. Unting pumapata imo nahihirapan. May mga lalaki gudi ay nga dili makontento sa usa ka babae. Pareha sa gibuhat ni Dave nako. Mong angay lang gid siyang buwagan. Dinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Apple, lemon, and shake responsibly. Mga ka mga higalan, kaagi ni Aiza nga taga Pahiron, Lumbia, Cagayan de Oro City. Uban sa awit ngayang kipagayo, awit karekalhan, labis na. Ang mga kaagi gibahatan no sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamarusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawin. Yadres lang ni ining tulumanon, hantumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamita.